Hawa mga choy. Grabe puwaha oh. Magduduha sa hiwa di ba kay murag ukab sa bagol-bagol ani ron. At bayabasa na yun. Ibot oy, grabe hasta hagonoy langkat. Demons. To, Choy, ato na haon na ikaduhang haon. Ayaw mo kalimot ha. Buto na ikaw na ron. Octopus. Asa mga ata na ito eh? Atra mo gawas ron. Ikuan ba ka nang gimaneho pangata? Sige mo. Sa pa ya. Octopus. Tilay ka nang Prince Price. Oh. Prince Price ba? Wushing! Lah, kung saan mga choy? Limpyuhan na to ni diri mga choy kay ron. Hawan ba? Hawa mga choy o may tao diha. Layo pa gani kita na. O tanawa. Klaro ana nang limpyo. Lah, naglimpyo lagi. Uy kasi. Chairman, ulam kasi. Karon ba di ka nga kabutan ako sa una pa man? Lah, grabe. Sabo ka. Eh pag tabang kag limpyo din karon. Saka yung dugotin man, hinay lang tayo. Apilong di ka kagbas ron. Oh. Tanda po ning kung ano, nagara-gara na pog dasmor to awar ko. Oh. Mabuslot na. Lo. Bay pag mo tabang ka limpyo kay ron kahimo ta gardenig muwa na. Ano tayo yung singal eh? Ha? Singal ba? Kaya kayo singal. Lo, guwapo kayo. Kasi mag-ingon. Tabangan ko yung diha. Okay, ako na yun ta. Tabang imi dire kay ron magkuha na di. Garden na dito eh. Magkardino ni mo dire choy. Gardeno na mo dire mga choy. Basig na kay garden dito. Oh. Mao na kinambog di nga di ka mo tabang dire. Wali ka masipyat. Moro magbali. Ay, bali dahil. Wali ka masipyat. Naagi ko yung garden dito. Lo. Kasi gusto na mo. What you want? Any kind? Talong? Ichay. Dili. Espada nga sili? Tanglad? Sabas dahonan? Okra? Ano, kanang, gusto pangalan ng kanang kuwait? Ikara po yung mananaw mga wakibaw kung say. Kanalatigo ba? Batong. Batong! Batong! Ya. Ato susiyo nito bisig dagko na. Ano siya? Susiyo na to dito og dagko na kay aron. Mga mo tripon ba? Oh. Ay, ito. Pito, manana to dito eh. Wala din akong bilibyo. Ma'am, manana to dito. No? Oh, susiyo na to, di ba? Tanod. Bito. Oh. O sa papay dugayon na to. Ato nga tuon. Ano na to og dagko na bigitong mga tinanom ng pop sinaginambog lang po ka. Kana kay resulted, di na mahambog. It's the red of the moment of legacy. Lo, yawa. Yawa ni si Hala. Kasi magkunot. La, atawan na mga choy. Gwapos kay balay mga choyo, tanawa mga choyo. Kamarjon ka na? Kana kay resulted. Ya, Guwapo balay, guwapo sa tagi. Wala ko. Tawantala eh. Ito guwapo ba si Choy Marjon mga choy? Iya ka ni, iya ka ni. Ya, baka na. Pero magaduda sad ba kayo? Nasa man tinanong mo niya eh. Diyan tigangan nasa layo gali sa front kali. Oh, ato si Bus Gato. Atara. Just palumalid. Asa yung sa kauban eh. Ang turay. Naway agwati ka karag hiktan do. Asa mo Choy? Ani sa gurus gawas. Eh, kaya murag. Delikado man. Ano man? Hindi na ka marjo ng gardena niya ba? Dako bagbay, iya ka ni. Wala, di ko sa ligam. Iya ka ng balaya. Imuha ka ni Direjon nga mura magkadudahan nga di imuha. Nagdoda pa mo kaya ang kana. Doda ra na din na tinuod. Sige. Arat na dayon. Bantay bitaw og maamong tanay mong kalaki. Ya, sama na ako muipo na ko. Imuham ka ni. Sige. Sige. Ay sa. Gamot na rin mo. Kuna madaot. Saan? Dapat gamitan na gunting. Sa po nagsisigit ko mga pang Sige. Sa puno. Madaot na ang talong na ko kay. Okay ba yung mga kamot baka na mga kabawa ka ng mga tanong kay. Siya Oh. sensitive kayo. Kaba siya magkamot kaya na yung mga dental germs. Kaya mag-bioderm ka. aso naman aning. So mao ni mo ipagamit sa kuwag po ipo na nga. Oh. Maana ram nas kamot. Hala, kung di ka gusto mo kuha, ayaw na lang. Sige, mo ipo lang ko. Init kayo, madaot akong sinsanso. Sa ni po Okay. iram ni. Okay. Sunod. Maipod. Totoo kayo nako. Basin nanito kayo mo? Bro. Lingkod pa man na, Carlo. Lingkod na. Ayaw na. Tara. Kini. Yes, that's right.
Basin na tagiyan ni ba? Siya gid ako ibala ni kaysa may nag-ingon nga. Yaha ko nun eh. Patay na si Marjon. Ano man? Sakpan eh. Nakapagit niya daan, di masaligan. Sa? Nakapagit niya daan, di masaligan. Nanaralay ka diya. Nara ko diri kay mo magdelikado. Maraog. Delikado. Ya. Tana to nun ning lutupon kay. Oh. May kinindot sa kayong balay daw anak nga ta magluto. Dodot ato ta sa layo-layo. Ano man? Nganong layo man. Anak ta diha kay nindot kay pwesto kay. Bito. Dako kayong balayo. Ah, pati kayo, way view lagi. Way view. Alas ko, layo-layo. Kini dodagi ko ani mga choy nga murag. Laing gini. Nga ito naman layo. Adto lang ko nang layo. Ato kita sa layo gali ba kay batik kay view din day may to dito sa kuan kada ko kay dito kay view. Atayan Marjon oy. Natay daghang kalutuan ng siyang balay niya. Ingon na pud hinuog nga. Aton ta sa layo kay Webio. Turoy nga kuya gid mo barangay an hinuon. Mo si garden diya ha. Yan. Pagarin na ito magluto. Oh. Gwapong tagbalay. Oh. Gali no, nga dito tas layo-layo ba. Kay batik kay view dire. Na diri na lang ta kay nindot ta kay bio diri kay nindot tako imong balay. Oh. Ari na lang ta. Ako ganahan kay pagluto daw sa. Maganda ka. Bahay ko ni Marjo, no? Oo, dyan eh. Diha minang huwag taong ay unahan. Wabay pala wala ka naka. Wabay pala wala ka naka. Salig ka ba man tagiya? Bitaw sad. Ang gara-gara mo to. Guys, sa layo. Tara. Tanang na ako pas ka. Tanay sakpan ta kaya. Dada, dada. Pagka buto higit ko ninyo ha. Ikaw na lugi, madak. Kahit tanang suga akong pabranato na. Oh, sada mo. Pabranato lagi na ako. Kababayan, ay mo kalimot pagbutar sa ko ha. Kaya election mo, dagan ko pagkakapitan sa Barangay Victoria. Agay! Ang tanang siga, pabranato na ko. Mag-cookies na ta, ato yung lato mantika. Yasa din mo ay. Kapal. Hawa mga choy. Grabe puwahaw. Magduduha sa kong hiwa di ba kay murag ukab sa bagol-bagol ani ron. Ada bayabas na yun. Ibot oy grabe hasta hagonoy langkat. Oh. Demons. Ato ay magluto na sa eggplant octopus. Recipe ni Madam, abi na kong banana Q. Ato na ilunod siya ha. Ato kong talaan kung lingkod pa ni siya. Octopus man. Mura bang lisod? Na. Kanutuwa mo, klaro ni... Mura magtama. Hindi, banana ka? Ah, Oh, kung kita ito'y ganahan mo pala ito, banana. Banana ka, tag-5 ng buhok. Na kuya awa. Ano ka po, Leo? Octopus day. Ho mga choy, ay mo kalimot magpunta sa ko ha. Ato na ho na gitawag na ang itlog. Gitano mo sa eggplant octopus. Ah, eggplant octopus mga Yes. kayo. Ano ito maluto sa inyong bay? Asa? Sa inyong bay tayo ninyo. Guwapo mo to dito. Ako? Ang bay. Ang bay ba? Mas karoon na? Di lagi dito lagi kay gagahin naman yung ulo pa kapton. Aral lang nito. Diri na ta kay. Oh. Bati kay view dito, mga dinibag kay mga kahoy. Oh. Look at the beautiful natures. Siya. Ang sunod mga choy! Ilolo na itong balik! Ang Eggplant octopus. suko baga. Papa ako na, kay ko mo na octopus. Panaon ni sa deo. Aw ada ba ada? Pwede ra usay tagtulo-tulo ah. Di ka madalian gay. Sige ko, buskar lo lang ko na. Tama. Tarada eh. Oh, sana. Grabe ka mo ano ni sa deo. Asa? Mugming say. Ano mga choy, ato na haon na ikaduhang. Haon! Ayaw mo kalimot ha. Buti pa ikaw nila sa doon. La. Octopus asa mga ata na ide? Atra mo gawas ron. Ah. Ikuan ba ka nang gimaneho pangata? Ah. Sa pa ya. Eggplant octopus. Tilay ka nang Prince Price. Oh. King's prize ba? Wushing! Darwin ata mga dai. Naray. Oh my God! Eating na! Wow! Mga choy nanay tay kuan followers ba followers.
Dapat. Oh. Sam ni. Atong bunyagan daan. Oh. Bunyagan, oy, bunyagan. Pero bobo na ipagawa mo siya. Diyo, ayo, di na pwede. Di. Bunyagan. Bunya ko na. Agay! Usa? Waway. Asa kita? Paningot. Pero pag-isa ka, marag paningot na ako. Marag na gimingaw sa sili, ano ba? Marag na gimingaw ako na sa sili. Namin to. Ha? Naka. Oo. Klaro kayo. Ay ko na, lupigon ka sa itong kwan. Bitaw. Sa itong, sa. Ano? Agay! Ay ko na, lupigon ka na. Oo. Kao mo ginatong kwan, no? Na ikaw mo Mga toy. Ha? Oh. Hilag na. Grabe po si. Ay, Marjon, ano sa mag-Marjon ay? Bunyagan. Bunyagan. Oh, dito ka ano? Oh, no. Lami bigyan na siya. Dara mga tayo. Eggplant octopus mo ni. Oh, Ang ata dara. ang ata mga tayo. Pero kuha color ang ata mga toy na. Pwede man na. Ay! Tani ako, dara po do. Maka na. May lami ini mga choy. Sa mga mais ganon mga choy. Lagot-lot yung sili mga toy. Lagot-lot. Oh, sa man dito na ka. Ano? Pang. Level 1 pa ka rin. Sukol po na itong bata-bata na to na. Puro mang ilargo naman yung magdusok sa imo. Usap-usap. Lagi lamoy. Na, oy. Agay! Nagkiabo na to ka. Nawa man ang balik. Hindagan kay hang. Grabe kong hanga. Ay mga choy, ang ata mga choy. Grabe nga ata. Oh. Dito na, pulbos sa po. Dara. Salman. Salman, musig. Wow. Nice. Kung kisa ko na may ganahan magig kinanana yan niyo. Oh, BME. O kani. Oh, wow. Yo. Albider. Mga choy, ako lagi, lagi na feeling, kumatin to hangman. Dito may sindro eh. Sige na. Lagi lamoy ba? Eh, grabe jera skill lagi baka sabay eh. Ay mga choy, nga grabe. Wala. Agay. Dala tidak iba mong kwano ko. Di na kalipat tayo. Pagkat kaawa. Ano mo gid na? Ano ginoknok? Lagi mo buto akong heartburn ay. Heartburn ba mo fire? Butot. Heartburn. Pila ka baril yung tubig. Puro ka ng tubig ko. Yo, grabe again no Pwede kinsi. kita ko. Tara, pag-iitan. Ang sakit daw, sige naman na, burot lang ko na, busog na sa tubig. Pag ng white. Sama ni mga choy, maado ko sa pagkagsilip. Ano? Sorry. Ano? Gi. Ano? Ayun. Oh. Oh. Mura mag nagkaging. Bijoy, Kevin. Oh. Patron. Na. Grabon niya ka? Ang sokol niya eh. Mati acting po. Akiyot na ikaw sa mga Lagi yun. Lagi ba? Ano kakilit na mga. Ayun mo sa'yo. Anak Ayun mo sa'yo. Sod anjo. Noon sa'yo. Pero polbos kaya pala ron. Oo na ay. Sasanong diri ang ata. Ha, kurot ang ata. Susun na ay. Grabe mo sa'yo. Sasun na yun. Oh mga choy! Leading na! Salalalala. Grabe kanta na sa kama. Shout out! O shout out lang ko ni Boy Sweeto, Richard Padayon, Glendo Romagos. Shout out! O shout out lang ko ni Tagaro Granado, Jeneline Ngilig, Kenneth Lapis, ayaw pa na ipidol. Og ni Rex Carter. Shout out! O shout out lang ko ni Gerson Pandili, Alan Ikala, Masa Uyabi. Shout out! O shout out lang ko ni Monchi Match og ni Jersen Por. Shout out! O shout out lang ko ni Nerven de la Serna, Jim Tingards Madar. Shout out! O shout out lang ko ni Rosillo Rofin,
Kamazi Margin. Shout out! O sa talong ko ni Iris Kadungog, Jade Kalbahog, og ni Niora Dua. Shout out! Sawa pa ma-shoutout na mga sino? Comment lang mo gotro. Wow!